Tesa, mang. Asa naman ako sukli, mang? Tara, tumukuron! Binangkal mo dia binangkal! Alit na mo binangkal! Nanak po din tumbuyo na maligya na pong binangkal. Mauna ni akong New Year resolution. Magnegosyante na ko. Akong diskartian para magkakwarta ko. Binangkal mo dia binangkal! Binangkal mo dia binangkal! Hoy, tumboy! Uy, Itan! Daghan na kagaling tumboy! Wala balagitan. Maugay kusog kay kumusinggit, no? Gusto ka madali og halin nimong baligya. Unsaon manatan? Ako'y baligya na be. Ah, ikaw? Wa jugoy salig ni mutan. Kabalo ka tumboy, nagbago na ko. 2024 na. Sure jud katan nga nagbag-o na katan. Prove na ko sa imuha tumboy nga nagbago na ko. Sige. Dara oh, bantay bitog di na mahalin ha. Palit ako tumboy, urot na ni. Basta ha, tunga ta. Mang, unsa may New Year resolution nimo, Mang? Unsa daw bo? Imo pa ng pangutan ng kabalong amang na. Wa di makasabot, ana. Ay, love. Dili mo yung kabalong mo istorya. Di man gani kakabalong istorya, maguyab-uyab na inuon ka. Ilak pa. Mura jog ang ngayon ang mga. Hoy mga choy, binangkal mo diya. Unsa man ka, mang? Wa pa kita gibuhat, igutom na ka. Oo, Jud, mura makagpatay gutom, Mang. Gulat pa gulat kay palitan rata ka. Dara oh. Pagpalit dito. Isa ka balot na kay tulot ha. Tanga, di ko ni amangan niyo. Biskan dako kayang kwarta. Yaan ra, karon ako ana ni. Dugaya mo mangay. Ba ano amanga o naghangon-hangon. Lama ra. Ay, ako ka. Tesa, mang. Asa naman ako sukli, mang? Bata, mang. Hoy, ako si Julio. Tanawa ni dagan na. Tara, tumukuron. Oh, tanawa. Isugo jud sa tumboy itong bata. Gito nga pa nila. Dala tumboyo. Dali ra kay no. Mauna ingon ako nimo tumboy. Nga maadto sa ako. Tanawa, ako'y bahala ng tumbuya. Direra mo duha, ha? Liba jud akong Itan. Uy, napahalin niya akong binangkal ba? Hoy! Unsa man kakol? Unsay na unsa? Haot kay kamo tudlog kabuang sa bata, ha? Ha? Wa man gud tulog kabuang sa bata kol. Sus, alay dire tumboy. Ah, negosyo raman gud na ako to ba? Wa jud kay klarutan ba? Basta ako mo diskarte. Si tumboy bunog pirmi. Utik ba? Utik. Uhaha.